Welcome din sa programa Taknas Pagtuon. Ang pagtuon nga atong gikinahanglan nining kapanahunan nga atong nabaluan nga hapit na gid mobalik si Ginoong Kristo. Akong gidapit ang tanan nga nagasunod niya itong programa o ang Dios sa kanunay nagahatag sa panalangin nga atong gikinahanglan makahimo kita pag-alagad kaniya labaw pagayod nga malipayon og magbadaogon. Sa dili pa kini ako kamong imbitahon sa usa ka pag-ampo. Amahan nga langit nun, salamat sa pribilehiyo nga kami makatuon sa mga pulong. Dalay ko ikaw tungod sa balang espiritu nga imong gihatag sa among singkasing, nagapuyo sulod ka namo ug maoy magadiktar ka namo aron ang tanang mga pulong among pagatunan magadala og himaya sa imong mahal nga ngalan. Kining tanan among giampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among manuluwas. Amen. Atong i-welcome ang atong mga guests, Pastor Ephraim Olado Pakibo. Welcome, yes. Pastor. Okay. Dini sa ato ang pagtuon o atong mainstay na gini, Ma'am Shirley Aguinaldo. Welcome, Ma'am Shai. Thank you. O ang atong mga televiewers, salamat kayo sa inyong pagsunod. Ang Dios adunay pinasay nga mga panalangin nga iyang giandam alang kanatong tanan ug nining katapusan nga mga sugilanon sa atong kalibutan, hatagan kita niya sa iyang saad nga siya magauban kanato sa kanunay hangtod gayud sa katapusan. Naay mga suliran, naay mga hagit sa itong pag-alagad, apan ang Diyos nagaandam paglabaw pagayod nga mga dagko nga pangapanalangin nga bisan pa magani wala nato nahuna-huna eh. Karon atong tun-an ang pagtulunan, our mission, ang ato nga mission. Kung atong nahibulo, ang atong hinuktukan ang mission nga gihatag sa Ginoo, nagtuota nga daghan kayo tag mahuna-hunaan. Dinhi sa ato ang headquarters sa SPUC, natay mga programa nga atong gituhuan nga may kalambigitan kini sa misyon. Pananglitan ang atong feeding program, ang atong pagbansay sa mga kabataan under Ma'am Shai, ang atong pag-training sa mga ginikanan under ni Ma'am Pinky sa shepherdess, mga asawa sa mga ministro. Daghan ang mga buhat dinhi sa ato ang buhatan sa SPUC. Gibahin-bahin ang training sa mga laiko, training sa mga pastors, training sa bag-o na bautismuhan. Apan gusto sa Ginoo pinaagi sa tong leksyon nga ipaambak kining tanan sa usa lamang kapulong nga mao ang atong tinuod nga misyon og unsa kini nga pulong atong tunan pinaagi sa pagbasa sa ato ang memory verse Matthew 24:14 ug kining maayong balita may tungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Walay lain nga pinakadako nga gi-highlight din sa atong pagbasa sa bersikulo, iwali ang maayong balita o mahimong saksi kini. Saksi sa tanan nga mga katawhan o moabot na ang kalibutan. Ang mensahe, mao na siya nga ang mission, Ma'am Shai. Sa to pa, Pastor, naagyo katuyuan ang Ginoo nga sa iyang pagtawag nato sama sa iyang pagtawag kaniadto sa iyang mga disipulo, dili kay natawo lang ta ning kalibutan nga walay katuyuan, kundili naagyod siya ultimate no nga katuyuan. Wala lang ta. Mao na nga mission nga atong pagahisgutan karon. Wala tinuod na, Ma'am Shai, wala lang ta gipagkatawag kay mukaon pamahaw, paniudto, panihapon, maglingaw-lingaw, mabuhi, ma-enjoy kay sa family. kay huna-huna sa uban, no? Enjoying life lang yun. Labi na kay kasagaran karon sa mga pamilya nato, sama ni atong kauban din sa kinid Pastor Pakibo. Na ay mga parente sa Amerika, murag enjoy na lang ta magunona karon sa kamaadto. Kano sa sila mabisita din Pero di ay taliwala nining tanan nga mga kalipay. Ni ay usa ka butang nga gipahinomdom sa Ginoo ang misyon. Nga mao ang paghatod sa mensahe ngadto sa tibuok kalibutan, dili kay sa imong silingan lang. Bisan sa asa nga dapit dili lang gyud nato malimtan nga doon natay misyon nga atong ikapaambit ang kamatuoran. Mao na siya. O kini nga kamatuoran mao nay maghatag og kagawasan
sumala sa ato ang natuna na sa unahan, ang kamatuoran nagahatag og kagawasan apan sa dili pa nato matagamtang ang tinuod nga kagawasan, kinahanglan mobati tag dako nga kasakit o pagsakripisyo alang sa uban. Kay kung dili po nato nihatagan og panahon basin og sa ulahing mga kapanahonan, posible siguro kita maluwas gihapon, pero kumusta ang ato ang mga silingan, mga kaigsuunan nga gakinahanglan usab nga sila maluwas. Mao nga So dako kayo ang atong responsibilidad. dako gyud kayo. Kung atong bation ang sugo sa Ginoo sa pagmantala sa maayong balita, pinaagi sa mga nagkalain-lain nga mga paagi, pero ang tumong sa atong Mao na ang atong pagliho, tunan karon, ang atong mao na misyon. atong pagtunan O karon. kinahanglan nato may baluan Mao ang, na atong ang misyon. atong katuyuan, ang atong pamaagi ug asa dapit ang ato ang jurisdiction. Asa kutob. O ato nang hibaluan dinhi nga ang katuyuan mao ang pagwali sa maayong balita ngano man. So ato nang hatagag ngano ug ang metodo mao kana siya ang pagwali. Ha? Go ug ang scope gigaingon dinhi sa tibuok kalibutan, sa tanan nga kalibutan. Of course, kining kalibutan dinhi magsugod ni sa imo ang kaugalingon, dayon sa imong membro sa primalay, dayon mugawas ka sa imong silingan, kanos agad itutunan nato ang love your neighbor, di ba? Last lesson. Natunan ang growing in Christ o to be like Jesus nga naghatag og pahibalo nga higugmaon nimo ang imong silingan bisan pa man ang imong kaaway. So dinhi do natay pulong nga atong bantayan nga kita di ay makahimo lang sa atong misyon pinaaging sa paghimo kanato nga mga hayag ngadto sa kalibutan. Light of the world. Mao na gyud kay Ngit-ngit ba ta nila o hayag ta nila? Maara ba'y lain-lain nga klasis kahayag, pastor? Na ay kahayag nga murag, kahayag lang sa kandila? Nga medyo Pirok-pirok gamay. pirok-pirok. Naapoy kahayag nga fluorescent. Muon lang kung iduso. Kung dili, mo kuan pod. So, naapoy kahayag nga murag sa Petromax nga usahay mo awop-awop. Labi na kot na og Pero mas nindot gyud nga ang kahayag nga gikan ni Ginoong Hesus ato yung mabatnan. So, sa Matthew 5:14, sa di pa imong sulti, kamo maong kahayag alang sa kalibutan, ang siyudad nga mahimutang sa ibabaw sa bungtod, dili gayod mahisalipdan. Correct. Mao na nga sa 15 og ang tao dili usab magdagkot og suga aron ibutang kini sa ilalom sa gantangan, kundi sa ibabaw sa tugon sa tungtunganan ug kini magaiwag kanilang tanan nga naa sa balay. Pasigaan ninyo ang inyong kahayag sa tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug dayigon nila ang inyong amahan nga naa sa langit. Dunay nindot nga nauna dinhi Pastor Pakibo kining ang atong kahayag ipasigan nato. Pero ang credit ana dili sa ato kundi gusto nila dili makita ang ato ang pagkamayo. Di makita ang kahayag nga ilang dayigon si Ginoong Kristo ug ang Dios nga naa sa langit. Mao ni siya Correct. ang katuyan. Wala tay gingon personal interest nini nga kahayag. Ang atong gi-representaran nini nga kahayag mao gayud ang atong Dios ang nagpadala. nagpadala. So uy buutan lagi si Pastor Pakibo. Dili kun dili mo nga ang Dios ni Pastor Pakibo maayo kayo. Maayo kayo. Mo nagpadala. Mo na nga doon mga tao nga kung di gani sila itatagan og recognition, medyo mahiubo sila. Of course, di man punta mag-discourage nga. Ayaw na nag-i-recognize. I-recognize siguro gyapon nato pero labaw sa nga tanan, ang Dios gyud nga maoy naghatag kanato nini nga kahayag. Ang himaya. Ang himaya tuwa sa Dios. So, Kung ang atong kahayag di pod klaro, no? Murag palong-palong pod. Ang Ginoo gihapon nga atong ginaalagaran, makuan gihapon siya. Kanang dili siya mahimaya. murag Maurag masubo po maingon siya. nga, sayang, mauman unta ni ang iyang Diyos nga gialagaran, wa man gipakita pag-ayo. Tugod naman sa sa iyang kay pagkinabuhi. ang Dios manggod siya ang source sa kahayag. Unya wala siya gahatag og installment kang kahayag. Ang Ginoo wala gaingon nga okay, 10% lang sa kahayag akong ihatag niyo. Dili paghatag na sa kahayag
gihatag ni mismo ang 100% nga kahayag nga kung imo ning i-reflektar sa uban nga mga tao, muhatag usab kini og kahayag nga ilang gikinahanglan. Kay kining kalibutan nga atong gipuy-an karon, gitawag kining kalibutan nga naay kangit-ngit. Muna sa 1 Pedro 2:9, ipahinumduman kita nga gitawag kamo gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahibulungang kahayag. Muna nga si Ginoong Kristo sumalay ni David ini, si Hiyuba mao ang kong kahayag. The Lord is my light, Salmo 27:1. Una nga gihimo sa Dios gani sa sinugdanan ang kahayag. Unya kining kahayag Pastor Pakibo do na siya ay karakteristik. Number 1, mutangtang siya kangit-ngit. Ano bang istorya ma'am sa mga bata sa master man kay mo mga istorya sa mga bata nga ang kahayag kuno og ang kangit-ngit nagsabot nga mag-abot sila sa usa ka lugar. Naon sa man nga wa magid kaabot si kangit-ngit. Matod pa sa gi-explainan siya nga dili ko pwede makikauban nimo. Kay kung naa ka, wala ko. Mao. Sa ato pa di, ang kangit-ngit og kahayag, Di gyud mag-uban. dili mag-uban ma'am say. Muna nga kung ang kahayag dini gisultihan kita, aduna gyud kadaugan kun kita naa sa Ginoo nga maong kahayag. Walay dautan nga modaog nato kung ang Ginoo anaa ka nato. May mga panahon nga ang adlaw mawalaan siyang kahayag kung dunay dakong dagom. Dagom-dagom. Pero naa gyapon ang kahayag. Sa kagabion, ang kahayag sa bulan matabunan sa mga panganon gitawag nag-alumom. Alom-om. O mo na nga ang atong pagkakristohanon kung matabunan na gali sa atong kalayohang tawhanon mo na nga gialumom na yang pagtuo, yang Dili kahayag. klaro. Dili klaro. Hanap-hanap. Hanap-hanap na. So, pero ni ay usa ka theory pagid sa light nga. Di gid siya mabawag ma'am. Straight gid siya. Mao ni nga ang kahayag kun ikaw ang kahayag dili ka Di magliko-liko. liko-liko. Walay kahayag pa nga Musima. sa mga istorya noon nga hinambog, ato nila nga sa amo ang bagyo bisan pa ang flashlight. Siga sa flashlight. Bawog. Nabawog. Pero dili na siya pwede. Kaya ang siga sa flashlight, straight gina. Kaya ang flashlight, bisag flashlight na siya, mahinay mang battery, inigpasiga ni mana, ang hayag, ga-travel gina siya sa straight nga agianan. Gawas kung mag-awp-awp na. So kung atong i-apply sa Kristohanong pagkinabuhi, Straight kita, ma'am Say. straight ang ato ang pagkinabuhi, kay nakabataon kita sa kahayag na Ginoong Hesus. O sa atong kahayag, mahimaya si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Mao na siya. So, Mao na nga kani atong pagkinabuhi, mga televiewers, mga kaigsuonan ug mga kahigalaan, mo na igiingon nga is the best sermon. Maayo gyud ni siya nga sermon, no? Naman ko yung mga tao nga maayo kayo mo sulti, maayo mo lecture, maayo mawali. Pero ang kahayag murag gaawop-awop. Mauna nga ang pagsaksi nimo sa Dios usahay magpalong-palong, magwala-wala. dili kini siya maghatod og himaya sa Ginoo. Di gyud. Gani, dili kita pwede mahimong saksi kung wala gyud nimo na sinati ang pagkamaayo ug ang kahayag ni Ginoong Kristo sa imong kinabuhi. Kay ang pulong saksi mga kaigsuonan o kahigalaan. Walay sikanhan. First hand gyud. Walay sikanhan, oh. That means nasinati gyud ka. Nasinati gyud, Nakakita gyud ka. Di ka Nakabati gyud ka, no? dili ka mapwede mahimong lig-on nga Gawas, saksi. Kung saksi ka nga bakak. Dungog-dungog lang kay imo. imo ra man pod nga imagino. Maghimo kag istorya. Oh. Naamay mga saksi karon nga gibayaran. Gibayaran, paid witnesses. Mao na sila ang mga saksi nga ang ilang pagpamatuon bakak. Bakak. Oh. So, ang atong pagsaksi sa iyang kamatayon, sa iyang pagkabanhaw, o sa iyang gahom nga nagpasaylo sa atong mga sala. Muna mao siya gyud, gingon mao sa gyud na. Lucas, labos sa tanan, sa iyang pag-usab sa atong kinabuhi. Correct. Mao na siya. Di ka pwede makasaksi sa Ginoo nga ang imong kinabuhi, walang gihapon. Dili ka nagsaksi sa kausaban sa grasya sa Ginoo. Ako nakita nga ang usa ka tawo sama kang Saulo, no? Nga usa ka persecutor. Kana Apan siya. sa diha nga giusab siya sa Ginoo, ang iyang pagministeryo. Epektibo kay Ma'am Shay. Grabe ang iyang pagdala sa mensahe. Epektibo kayo kay nakaingon man tong mga nasinati gyud sa iya nga dili ba mauman ni ang tao nga he was running Maglulutos. for our lives, maglulutos. Oh. Pero karon nausab siya.
Grabe, ka-epektibo. O kana tinod Ma'am Shay kay si Apostol Pablo, wala siya maapil sa core sa disipulo sa Ginoo nga gitrain apan gihatagan sig special training nga ang hinungdan nga kining John 14:12 nakaapiktar kinig maayo ni Pablo nga siya magahimog dagko pa nga mga butang bisan pa man sa akong nahimo. But pasabot si Ginoong Kristo nagtanaw na daan nga dunay mga tao nga magpadayon sa paghimo sa bulaton nga iyang gibilin nga mas dako pag-epekto sa nahimo si Ginoo in terms of gitawag og time space. Kay gamay ra magyud ang panahon sa Ginoo, di man ta mingon nga malupigan nato ang Ginoo, pero ang buti pasabot sa Ginoo nga mas daghan pa mog mahimo kay taas man inyong panahon. With the power of the Holy Spirit. Through the Holy Spirit. So mo sa Juan 14:12, greater works mas dako pa nga butang ilang mahimo kaysa akong nahimo. So karon adto ta sa making disciples. Dina sa bersikulo nga about making disciples, naa di giingon nga go, make disciples, baptize, and teach. Mo nagingon sa Mateo. Pero kini daing tulo ani, kining go, baptize, ug teach. Ang mga participles rani sa statement sa Matthew, kaya ang katuyuan gid ini make disciples. Ang ato ding mission, Pastor Pakibo, Ma'am Shay, mao ang paghimo og mga tinunan. Ang pagbaptize okay na siya. Pero wala na human ang atong responsibilidad sa diha nga nabautismohan ang usa ka tawo. Tinuod yun na, Pastor. So, imo makita nga dako kay ni nga challenge, no? Dako. Sa mga pastor, sa mga laymen, sa atong magbubuhat, labi na gyud sa mga iglesia. Mga pangulo na to. Oo. Nga ang mission gyud ay nato is to make that person a disciple. So, we go out, we teach, we baptize, then make disciples gyud, Make no? disciples. Dinha gyud ang core. Ang Ang ato yung kalabuton to make disciples. kay aron man sila Ma'am Shay, mahimo po na sila nga maghimog disciple. So pastor, atong makita karon nga kaning paghimog disciples is really a process. Process na siya. Oh. Dili lang gyud kay 1 week, 2 weeks pag mag baptism wala na, no? Pero the training goes on aron nga mahimo gyud silang maayo nga mga tinun-an. Kung soul winning ang atong tuyo, pagkahuman nato sila na dalanan sila na nabutang na sila sa iglesia, sila na pod mahimong soul winner. Mao na hinungdan nga. Ang cycle ana. Mao na hinungdan nga ang soul winning nato sa Mindanao kusog kayo. Kay ang mga kaigsunan nga nadalas kamaturan nakigambit sa pagsangyaw sa mga balita. So atong i-congratulate ka na siya nga side sa ato ang ministeryo sa kalampusan ug atong iampo nga dili lang sila muhunong sa pipila kundi kung doon na tayo 50 nga nabautismuhan. Kanang 50 dili ka pwede mingon nga pulo ra akong himuong disciples din ha. Ang tanan gayud. O kaya sa programa nato sa IEL, Integrated It's one man. Evangelism Lifestyle, it's one win-one. Win-one. Oh. Munang dali ra ta mo sanay, mudaghan. Mo Dali training. mahuman ang buhat. So, mas nindot nga kaning I would like to leave the word retention, no? Aha. Retention kay usahay nagbautismo tag 30, 40 unya usahay ang retention may na lang na 5 o na 10. Nganuman tungod kay kung mohunong ta after sa pagbautismo wala na ta nag-care sa ilaha, wa ta nag-follow up, nagpadayog tudlo. Sila dili makapadayon sa pag-alagad o for sure dili gyud sila mahimong disciple and they cannot do the cycle na pod of discipling others. Correct. So di lang po nato idiskuryo ang ato ang mga kaigsuonan nga gitawag din sila mga soul winner kay naay usa ka teacher sa Bible nga makapabautismo og pulo. Dayon pagkahuman dili na niya maatiman, may siya adi naman ko makahimog disciples biyaan to nako. Kinahanglan tag division of labor. Kung ang laiko nagahimog Bible study din, doon na siya ay mga candidate sa bautismo, ang mga kaigsunan, ang liderato sa iglesia, mo take over. Yeah. Aron nga mahimong disciples ang kining napulo. Dili kay membro ko diri sa iglesia, maura ni akong trabaho, dili. Tanan, tresurero ka man, diakono ka man,
ikaw adunay kabahin sa paghimog tinunan. Ang sinulat ni Elder Mark Finley, nagyon siya nga, adunay 8 ka mga katarungan nga nung dunay pakigambit ang makigsunan sa pagwali. Ang usa ni ana, ang pagpalig-o nila, ikaduha, aron sila mahimong matinunan. Mao mga gina siya. disipulos. Mao na yung gibilin gyud nga mga pulong sige. mao na. Although kining pulong nga paghimog tinunan gisulat ni dinhi sa Mateo, pero dinhi sa Marcos 16:15 wala na ning teach and baptize, wala na. Giingon dinhi nga panglakaw og iwali ang mayong balita sa tibok kanasuran. Kining iwali ang mayong balita, preach, ang gigamit diri nga word keroso, nga ipalanog, ipabudyong, ipakusog, mensahe, kanang ipabudyong, kung na siya ba? Kusog kayo. Doon na siya gitawag og emphasis nga hatagi gyud og Lanog. dakong pagtagad. Malanog nga tingog. So ang idea diri is making disciples gyapon, pero pinaagi sa imong pagwali nga mahimo sila nga mga imong tinunan. Abi nimo kon mahimo ka ng tinunan, dili gyud na ka makapugong niya. Ang tao mahimong tinunan, mawali na gyud na siya. Mao na kanindot unta kung makita na sa atong iglesia karon Oo, mao gyud. nga ang tanan nga mga nakabig ngadto sa iglesia nahatagan og dakong pagtagad sa tigulang sa iglesia, sa laiko, sa mga pastor. Of course, dili nato Care group. care group kanang IEL. Kay og pastor ang magusalig nato ma'am siya pila ra may pastor sa usa ka distrito. Isa sa mga pamaagi nga ako nakita nga pagbautismo ganing ka nang naay individual sponsorship. Yeah, mao na. Kay kana nga sponsor maog yung mo bisita sa ilang balay. Maog yung mo make disciples, worshipan, nya how to open the Bibles, nya leksyon, murag imo ikaw gyud ang responsable ni ana, dili na ang pastor, dili na ang layman. Correct. Kanang church member. Unya og dili mo tungha og primerong Sabado, ikaduhang Sabado. Susihon gyud nimo ngano unsay rason. Sa to pa ikaw gyud mismo individual discipling that new member. Hangtod nga mo tubo siya, mahindog siya nga mahimo gyud siyang disciple. And kung lig-on na siya, magsugod na pod siya og disciple other. Sa una, siya ang gidisciple, karon siya na pod ang Mag-disciple. mang-disciple. Discipler na siya. Pero dili na to kalimtan nga ini kabautismohan sa usa ka igsuon, klase-klase ang proseso atong himuon nila. Doon ay mabautismohan nga lig-o na daan, napoy na bautismohan nga luyahon pa. Ang di lang Sama ginato. sa mga bata nga nagkinahanglan Di ilang kita mo kumpiyansa. Di lang yun tam Kung kumpiyansa. nagpakita sa kiligunan o kaluyahon ba, at timanon gihapon nato sumala sige yung sige no. O ang Dios malipay nini kung ang tanan nga mga membro sa iglesia magahimog tinunan sa mga kaigsuunan nga atong gidala. Bisan kita mismo magapadayon sa paghimo nini o pagbalik sa Ginoo adunay dakong kalipay. Reunion dito sa langit sa tanan nga mga kabig og nangadaog sa mensahe Kay tungod mao na ang atong tinuod nga mission. o dito sa langit, lunlon kalipay, dito sa langit, lunlon kalinaw o hinaot dito sa langit, magkita tatanan. Atong paminawan ang usa kawit, dugang inspirasyon sa atong pag-alagad, pagtuon sa mga pulong sa Ginoo. Ay
Amahan namo nga maluluyon o tagyasa mo magkinabuhi. Panalangini ang mga pulong nga mo gitunan karon. Nga mo kining kinabuhian o makapaambit kami sa tanan nga mamembro sa among iglesia. O kini nga kamaturan nga amoy kapahat. Magalig-on ka namo o magalig-on sa mga kauban aron daghan kami magsangyaw sa may balita pinagi sa paghahimong tinunan unya kon mahumana ang buhat nga gipiyal lagi ni Hesus na mauli na kami sa puluyanan nga imong gitagana alang kanamo. Salamat Amahan sa imong pagdawat sa akong nga paggampo. Kini amo lamang mabatnan pinagi sa ngalan ni Hesus nga amo maluluwas. Amen.